Kining maong ebanghelyo nga mao say gihisgutan sa unang pagbasa, mao ni siya ang pinaka sentro sa mensahe ni Kristo aron ta maluwas. Wa gyud makaluwas nato gawas lamang sa gugma nato nga Diosnon. Kining gugmang Diosnon, mga igsoon, duha ni di ay siya ka bahin or twofold. Higugmaon ang Dios, number 1, over and above. Unya higugmaon dayon ang atong isigkatao sama sa atong kaugalingon. So ang Ginoo atong higugmaon labaw sa atong kaugalingon. Pero ang atong isigkatao atong higugmaon sama sa atong kaugalingon. Gilingi ay mong tupad. Ing sugot ka, mag-ilis tagbalay. Ing na ko no. Aw, pariham sa demo gipuyan. Kamo, musugot mo, mga asawa, ilis mo og bana sa imong isigkata, imong silingan. Sugot ka, ikaw bana, ilis mo og asawa. Dili na mao ha. Kaya naarabay ka practice anak karon nga mga tao na magani kuno gitawag na karon og group marriage. Unsa man ang group marriage, 5 sila kaparisan or 3 or 4 or more, magdungan sila pakasal. Nya magpuyo sila usa ka lugar, nya mag-ilis-ilis sila partners from time to time. Ana, mura ba katong duwa ba nato sa mga bata pata nga open the basket, close the basket, open the basket, exchange places. Ano? Hinumdom anang dua. Oh, kana para sa mga tiwasonon kay hinumdom gyud mo ana. Dili na mao. Kay nga naman, higugmaon man ang Dios labaw sa atong kaugalingon. Pasabot, ayaw pagpakasala. Ayaw supaka ang sugo sa Dios. Wa man magsugo ang Ginoo ana. Wa sad magsugo ang Ginoo og same-sex union. Wa sad magsugo ang Ginoo og divorce. Wa sad magsugo ang Ginoo og abortion. Wa magsugo ang Ginoo sa artificial contraceptives. So dili na nato buhaton. Di ba? Oy. Sakto dili. Kusgayin tao na yun, namatay na mo diya. Sakto, dili. Very good children. Unya karon, unsaon man paghigugma ang atong isig katao. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ang atong Pangulong Pari maogoy nagpakamatay para natong tanan. Kay kadto kunong mga pari nga gihimo sa una ni Moises, mga pari na dili perfect, dili hingpit. O sa may timailhan nga dili sila hingpit, magsigi sila balik-balik og ihaw og mananap nya sunogon. Pero ang atong bag-ong pari nga mo'y atong modelo sa paghigugmaay nga mao si Jesus, siya gyo'y nagpaihaw, siya'y nagpakamatay, siya'y nagpaaga sa iyang dugo alang kanatong tanan. Ug mao ni ang model sa paghigugma nato sa atong isig katao. Sige, lingay mong tupad. Ing naandam ba kang magpakamatay para nako? Ing na kano. Ang di mo lingi, mga yawanon. Sa ato pa, dili mo musunod sa gitudlo ni Kristo. Okay, last na lang chance. Lingi ba? Ayaw na lang ng pakamatay. Ingna na lang, andam kang muantos para nako. Ingna ka no? Ingna ba? Kamo, andam mo muantos para nako. Nawa, gidi ay. Klaro kayo.
mao ding hinay kay halin sa atong slot. Wa gyud mo antos. Nawa, tulo ra man to, duha o tulo ra man to initubag. Abasin lang nakalitan mo, sige akong usbog pangutana. Andam ba mong mo antos para nako? Ako pangutan, asa ko? Okay, ready, go. Kusga ba? Sige, ready, go. Dugay na. Agbaya pa kung gapakauwa o diri siging baligya ning slat. Dugay na. O na, bitaw joke. O andam pag yung kumuantos, para ninyo, mo bitaw karon mag-birthday man ko karong November 24 ug makaabot pa, no? Christ the King na Sunday. Akong desisyon, wa gyoy selebrasyon para sa akong 61st birthday. Why hikay? Kanang ordinaryo lang diya. Kaon. Why magmanyanita, wa nang celebrate, wa nang hatag-hatag o gift. Nga naman, ang akong main celebration mao ang pagtukod og mga balay para sa atong mga kabos nga mga pamilya. Mao nay akong main celebration. Mao na kung gusto mo mo celebrate sa akong birthday, hutda na nigpalit ang CTO Pila na may atong halin karon sa atong CTO Niabot na og 36,502 ka slots, na pay 33,498 ka slots. Tag 100 pesos ra gid ni siya. Saman, promise mo gikan karon hangtod November 24, hutdo ni ninyo palit ang 33,498. Promise mo dili. ang akong subscriber sa YouTube channel nato kaning Padriciano Ubod niabot nag 206,000. Bisag katunga lang ani mamalit mo tag 100 tag sa kaslat aning CTO karong hapon hurot na ni siya. Di ba? Pila may katunga sa 206,000? 103,000. Unya 33,000 raman porting dali ang mahurot. Pero mga waman mo mahigog magyud nako. Muna ako andam jud ko mo antos sige balik-balik. Muna ingko di ta mag-celebrate kay kuan. Gusto ko nga kanang inyong ihatag nako unta, palit mo sapatos, palit mo t-shirt, palit mo cake, di naman sa kumukha og cake, anang ipalit na lang na og slot. Kaya nga naman, kada 100 pesos, makatukod na og balay ngadto sa 61, at least 61 ka pamilya. Kay mibati ko sa pag-anto sa atong mga igsoon, at least dinis atong parokya, na atay aplikante karon nga mga 100 kapin, mga 110 na kapamilya. Mga 88 ang na-survey nga nakapasar sa atong standard. Nya kay 61 raman ang atong trabahoon. So muna ako pag yung gipapilian, out of 88, pilia ang labing lisod, labing haom sa atong standard. Nya ang atong standard mao kini, kinahanglan ang nagpuyo sa gubaon nga balay, pamilya gyud, mama, papa ug mga anak. Unya naa sila sa gubaong balay, mao ginay first standard. Kung pulos gubaon ang balay, unya ang nagpuyo sa pikas single person, nya ang nagpuyo sa pikas pamilya, kari mo'y atong himuon unahon nato pagtrabaho ang kadtong pamilya ginagpuyo. Nya wa sila laing kapuy-an, wa gilaing kapuy-an. Kanang uban nag-abang, nya wa pa ka humagbalay, man pader tukuri kog balay, second priority na nato. Napa makay kapuy-an.
Pero kana yung way kapuy-an na agid sila gapuyo anang balay gubaon niya pamilya mao nay atong unahon. Mao nay una na kong hunahuna nga di ko mag-celebrate og birthday para makatukod gyud tag mga balay. Salamat kay ninyong namalit aning CTU Dako kay ning ikatabang nya karon sang mga uban nato mga kaniadto daghan kay ta dinhig mga activities nga mogasto tag dagko kayo para ta malingaw. Karon kay nagkrisis ang kalibutan, krisis ang panudlanan sa katawhan tungod aning gubat, tungod aning mga kalamidad, nining daghan kaayo nga midangat nga kalamidad sa atong nasod, atong ikat no ang atong mga communal nga kanang activities nga enjoyment lang o maningkamot ta pagtabang sa kalisod sa atong isig katawo. Mo na karon sang December manghatag na sa tag bugas o mga pakapin aron pinaskuhan alang sa atong mga kabus kaayong pamilya nga dili gani mubati nga Pasko na. At least na sila'y madawat nga gift, maka-feel sila nga Pasko na. Nya kita ayaw na lang mo anang sige diyag party ana basing mo announce lang niya kung pila sa atong slot aning para sa atong special nga ipanghatag sa mga kabos dinhi sa atong parokya ngadto sa gawas. Ang pinakanindot gyud niyong mabuhat nga simple ra kaayo, suportahi lang ning atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Kada adlaw view, like, share. Ana lang niya ang atong madawat diha ipanghatag nato ngadto sa mga kabos. Last September, salamat ninyo kamong nagsige nag-follow ni dako-dako atong income niabot og mga 193,000 kapin ang atong income sa YouTube. Pagpakan nato ang YouTube. Salamat kayo pagpaambit. Dako-dako na ning ikatabang pila na ka ba ni ang matabangan, pila na ka mga estudyante ang matabangan ani. Nya kon magsige mo view, like, share, ana lang nama mo diha mga sige mo tan-aw ana na mga YouTube, nama mo diha sana unlimited na viewing, pahimusli lang na siya kada adlaw kining atong Patriciano Ubod. Pero siguro nga Patriciano Ubod na nga kanang naay subscriber nga mga 206,000 ang subscriber. Ako lang ning gisgutan nga naman kay ang atong gugma sa atong isig katao mao gyud ang pag-empty sa atong kaugalingon sa mas gibuhat ni Kristo aron hatagag priority ang panginahanglan sa atong isig katao. Nya unsa may mahitabo nato kun mao na ni ang atong pamaagis paghigugma, ang Ginoo sad nga mao ang atong kusog matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo akong kusog, ang Ginoo akong bato, ang Ginoo akong magbubuhat, mubukbo sad sa daghang grasya nga hinato. Muna ako gining i-emphasize sa pagpili natong mga leaders, labi na kaning mga political leaders, siguro nato ng mga tao nga naay capacity to love. Kana bang kamaong mohigugma sa gugmang Diyos nun? Kana bang tao nga nahigugma sa Ginoo? Unya, kamaosang mohigugma sa iyang isig katao, dili lang ang iyang kaugalingon. Mailahan man na nimo kanang nahigugma sa kaugalingon, kay mo create faction. Dili na kamaong mo alagad sa ilang isig katao. Depende lang kung makahatag nilag pabor, alagaran. Dili na gani mo pabor, kuan dayon, persecuted dayon, ayaw nagpili ang mga klasihas leaders. No? Tagbaw na taana, kapoy na. Kanagyong ang iyang himuon, ang kaayuhan sa tanan. Inigumas eleksyon, wala na unta ng party-party. Ang na-elected, mo alagad na gyud
sa tibuok nasod. Sa nibutar niya o sa wa mo butar niya, alagaran. Dili kay ang kadtong wa mo butar, silutan, ang nibutar, tagaag premyo. Mga yawan o ning klase sa mga leaders ingon ani. Lingi ay mong tupad. Ingnan na kay napilian. Nana, wa pa gani siguro agyod. Nahigugma ba ni Ginoo? Unya, nahigugma ba ni sa katawhan nga Pilipinhon, dili lang sa nibutar niya or sa iyang kapartido. Subo kay palandongon nga kitang tanan maoy ni gasto para sa eleksyon, pero inigdaog nas ato mga leaders, pipila lang ang ilang alagaran. Ang kadto yung naa nila, pero ang kwarta nga atong gigamit para madayon ang eleksyon, atong tanan, gikan sa atong buhis, gikan sa atong mga bulsa. Unya ang alagaran sa na-elected, kadto rang ilang kapartido, ilang suod, dako kay nang tamparos natong mga Pilipinhon. Bisan sa ubang nasod, ingon ana na ang ilang paradigm, ug ang nasod nga malambuon, kadto ra gyud mga leaders nga inighuman sa eleksyon, mualaga dayon sa tibuok nasod, dili sa personal lang nilang mga suod sa kinabuhi. Kaya nga naman, malagi, ang kwarta nga ilang gigamit sa eleksyon, ang kwarta nga ilang gigdawat sa ilang honorarium, sahay ka ng ilang mga budget diha sa ilang mga project, ato ng kwarta tibuok nga Pilipinos. Gikuhaan tagbuhis para ana. Mausa na dinhi sa simbahan. Ako naningkamot ko nga ang atong nakolekta dinhi, apil na ng ato mga slot-slot, bisag dili tanan ipalit og slot, gamiton gyud nato sa panginahanglan sa simbahan. Og mauna, i-check gyud ko ninyo, i-fact check ko ninyo kanunay kung ako ba ning gituman. Og wa na gani, sultihi ko. Pero og ako ganing gituman, suportahi sad. Di ba? Saman sa inyong tanaw so far, gituman ako ning pag-distribute equally or personally. Ayaw lang sa mong tubag karon. So siha usa, no?